Nakuhaan og video sa usa ka netizen ang aktwal nga pag-igo sa kilat atol sa pagdaot sa panahon sa General Santos City sa miaging semana. Samtang usa ang namatay sa kilat sa Alabel, Sarangani ni adtong adlaw. Ani ang report ni Efren Mamak. Sa video nga gi-upload sa usa ka netizen sa social media, makita ang kalit nga pag-igo sa kilat. Sa laing video sa niini, madungog ang kakusog sa dalugdog human ang laing pagkilat. Nahitabo kini diyang miulan sa General Santos City niadtong Huwebes sa hapon. Ang maong mga hulagway miani og daghang share sa social media. Walay natalang dakong pagbaha sa syudad diyang nahitabo ang pag-ulan. Wala say natala ang kapulisan sa Jensan nga naangol tungod sa kilat. Apan sa report sa kapulisan sa Alabel, Sarangani, usa ka 40 anyos nga lalaking nagmaneho sa iyang motor ang dead on the spot human naigog kilat sa iyang likod niadtong adlaw. Wala dayon inform kami dayon ang biktima nga while drive sa iyang motor padulong dito banda sa may sitio Talipara sa Barangay Alegria. Samtang pauli sila. So di ka naigo sila kilat. Hindi sa report sa iyang mga pamilya sa likod while nagadrive sa iyang motor. Siya lang ang naigo. Sumala sa pag-asa, dili epekto sa bagyo ang nahitabong mga kilat ug dalugdog. Epekto matod pa kini sa localized thunderstorms nga dunay mga pag-ulan. Tambag sa ahensya, kung makasinati og pag-ulan nga dunay kilat, likayan ang open spaces ug kung mamahimo sulod og balay o establishmento. Efren Mamak, 1 Mindanao.